kung kasing-kasing alang lamang kanimo, walay laing man nag-iya, ikaw lang Hesukristo. Tungod kay kining kinabuhi imong gasa, busa ang iyan lamang nga pagasimbahon ka. At ibuo kung kasing-kasing alang lamang kanimo, walay laing man nag-iya, ikaw lang Hesukristo. Tungod kay kining kinabuhi imong gasa, busa ang iyan lamang nga pagasimbahon ka. Pagkamaayo mo Jesus, pagkatahom ning gugma mo, way makalabaw. Sa tiunay kalipay ko, dalaygon ka Jesus, igabayaw ang ngalan mo. Sa tibuo kong kasing-kasing, magapasalamaton ko. Bisan adunay panahon nga kumibiya, apan ang imong gugma, nagapabilin ka nako. Ang imong kahibulungan nga grasya, nagahatag og paglaom ka nako. Pagkamaayo mo Jesus, pagkatahom ning gugma mo, way makalabaw. May kalipay ko, dalaygon ka Jesus, igabayaw ang ngalan mo. Sa tibuo kong kasing-kasing, magapasalamaton ko. Kitang tanan, aduna kitay nagkalahi-lahi nga mga tawag. Ang uban kay gitawag para sa pagmaestra, ang uban gitawag para sa pagpasiguli sa mga nangaguba nga relasyon. Ang atong mensahe karon grabe kanindot tungod kay usa ni siya katawag nga gihatag sa Ginoo sa atoa, ug atong tan-awon unsa kini siya nga tawag. Ug kaning tawag nagbitbit kini siya sa pagdala o pagpasiguli ngadto sa mga nangabuak nga mga relasyon. Ug ubaniko ninyo karon sa pagtuon sa mensahe sa Dios, samtang atong tukion pag-ayo unsa ang gustong ipaabot nga mensahe sa Dios alang kanato. Atong basahon ang mensahe sa Dios, atong makita diri sa ikaduhang Korinto, kapitulo 2, versikulo 5. Ikaduhang Korinto, kapitulo 5, versikulo 18 hantod sa 21. Ang pulong sa Dios nagaingon, versikulo 18, ikaduhang Korinto, kapitulo 5, nagingon, gibuhat sa Dios, kining tanan, og siya usab ang nagpasiguli kanato, ngadto kaniya pinaagi kang Kristo, o gihatagan kita niya sa bulahaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. Maoy among mensahe nga ang Dios pinaagi kang Kristo, nagpasiguli sa tanang tao ngadto sa iyang kaugalingon. Ang Dios wala na mag-isip sa ilang mga sala, o gihatagan kami niya og mensahe unsaon niya pagpasiguli kanila ngadto kaniya. Busa
ania kami gipadala ni Kristo ug samara nga ang Dios ang nangilyupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo apan gipa ka makasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong gikan sa Dios. Sa atong pagtuon sa mensahe sa Ginoo mga taglamdag sa Dios, nga din masabtan nato ato makuha unsa ang mensahe nga iyang ipaabot sa matag usa sa ato ang kinabuhi. Magampo kita. Labing gamhanan balaan nga Dios, Ginoo takos kagayud Ginoo nga pasalamatan daygon bayawon imong ngalan. Salamat o Dios sa kahigayunan nga diin karon. Makatuon na pod kami sa imong mensahe. Tuguti o Dios nga imong ablihan ang matag usa ka hunag kasing-kasing tanang dalunggan nga namati karon. Kumuta Ginoo pahumuka ang mga kasing-kasing nga among makuha, masabtan ug hatagig kasing-kasing Ginoo nga diin andam Ginoo makat-on nga din among iaplikar ang mensahe nga imong ipaabot sa matag usa. Tuguti o Dios nga ako ubos sa tanang ubos nimong alagad gamita ako mga ngabil sa pagsulti sa imong mensahe ngadto sa imong kanakan nga diin ang imong mensahe magdalag kausaban, magbitbit kini Ginoo og dako nga kausaban sa ilang kinabuhi samtang magalakaw kami niini nga danlog nga kalibutan. Ikaw o Dios ang amo ang simbahon saligan tungod kay ikaw o Dios ang takos na ining tanan. Sa among pagtuon Ginoo, ikaw Ginoo padayon Ginoo magabulig sa ang imong balang espiritu magabulig sa matag usa nga among makuha Ginoo kung unsa man jud ang haom takos Ginoo og sakto nga mensahe nga imong ipaabot sa matag usa. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Hesus. Amen. Amen. So kita tagsa-tagsa sa atoan natay nagkalahi-lahi nga mga tubag. Ang dinausa sa pinaka nindot mao ni siya ang tubag nga diin ikaw mismo gigamit sa Dios or pwede gamiton sa Ginoo nga diin maghatag, magpaabot og mensahe ngadto sa mga tao nga diin walay relasyon sa Ginoo or ngadto sa mga tao nga naay mga nangabuak ang mga relasyon og ikaw gitawag sa Dios ni ana nga trabahoa, ni ana nga tawag. Og ang mensahe nga ato nakita karon ngani sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 18 hangtod sa 21 nagisgot siya mahitungod sa tawag sa pagpasiguli. Apan atong tanawon unsa ang ginahisgutan diri sa Lucas 10 bersikulo 2. Nag-ingon diri. Miingon siya kanila, ang anihon daghan, apan jotay ra ang mga ngani. Busa pagampo kamo sa tag-iya, sa anihon, aron magpadala siya dugang pang mga ngani or mamumuo nga muani niini. Ang mensahe klaro kayo nga diin daghan kayong anihonon. Gusto ipasabot nga diin daghan kayo sa mga tao ang nagkinahanglan og relasyon sa Ginoo. Daghan kayo sa mga tao karon ang walay relasyon sa Ginoo. Daghan sa mga tao karon ang nagkinahanglan sila tabang nga diin makadungog sila sa mensahe sa Ginoo. Nga daghan sa mga tao karon ang dapat nga makakita sa ilang kaugalingon nga diin nabotaan sila sa pagpakasala o kinahanglan sila mumata, kinahanglan nga makita nila ang kausaban, makita nila ang kabaguhan nga anha lamang makita matagamtaman diha sa Ginoo. Mao na nga diin kung atong tukyon pag-ayo ang kaning mensahe, balik ta sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 18 hangtod sa 21. Atong makita nga diin una ang gipadala or ang gipadala sa Dios. Una sa atong tanawon nga kining tawag sa pagpasiguli. Atong tanawon nga din una mao ni siya usa ka misyon. Usa ka sugo, usa ka mando gikan sa Dios nga dapat atong tumanon. Wala nag-ingon nga diin kaning pagsulti sa maayong mensahe, pagsulti sa maayong balita, pagsulti or pagwali ngadto sa ubang tawo. Nagpasabot nga din trabaho lang ni siya sa pastor. Wa nagpasabot nga din trabaho lang ni siya sa mga leader sa simbahan. Kani siya tawag
alang sa mga Kristohanon. Sa tanang tao nga naay relasyon sa Ginoo, ikaw gitawag ka sa Dios nga diin dili nimo tak-umon ang imong mga ngabil, imong mga baba, kundi ibuka nimo kini, mosulti ka sa kamatuoran, isulti nimo ang mensahe sa Dios ngadto sa mga tao nga wala pa nakaila kung kinsa ang Dios, nga diin ila matagamtaman nga naapay kausaban, naapay paglaom, nga ila makita unsa ang tinuod nga kaluwasan. Sa bersikulo 18 ato makita dire, nag-ingon, gibuhat sa Dios kining tanan, ug siya usab ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya. Pinaagi kang Kristo ug gihatag kita niya o gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. Una sa tanan atong tan-awon nga diin dili ang tao ang nakakaplag sa Ginoo. Dili kita mo'y nakaila kung kinsa ang Dios. Atong tan-awon una sa tanan nga diin ang Dios mo'y nangitag paagi. Nga diin kita makaila kung kinsa siya. Kung ikaw nakaila ka nga naay Ginoo, ang Dios mismo mo'y nagpakita sa imuha, nagpadayag sa imuha nga diin Ginoo siya ug naa siya. Kung ikaw naa kay relasyon sa Ginoo, kanang relasyon nga imong nabatunan, ang Ginoo mo'y nakakita, ang Ginoo mo'y nangita nimo, nangitag paagi para ikaw makaila kung kinsa siya. Mo nang kita karon nakadungog na ay Ginoo, na ay Dios nga di namatay nga ibabaw sa cross, nagpakita sa iyang dakong gugma alang kanato. Usa na siya sa pamaagi nga din kita mismo makadungog, makakita, makabalo nga din tinuod nga naa ang Dios nga nahigugma kanato. Kung atong tanawon kani nga mensahe, ang Dios nangita siya paagi nga kita makaila kung kinsa siya. Andun kung atong tanawon sa atong kaugalingon, gikan pa lang sa sinugdanan, in the book of Genesis, ato nakita nga diin ang Dios gibuhat niya ang tao. Nindot kayo ang gibuhat sa Ginoo, nindot kayo ang giandam sa Ginoo para sa tao. Unsay gibuhat sa tao? Nakabuhat siya sala, nakasupak siya sa sugo sa Ginoo. Ni-disobey siya, ni-supak siya sa Ginoo. Ug mao na ang sala naabot ngadto sa mga tao. Kay ni-supak siya kung unsa ang sugo sa Dios. Sa Roma 3:10 walay matarong maski usa. Mao na sa Roma 3:23, nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Nawagtang ang atong nindot nga relasyon sa Ginoo tungod sa sala. Ang sala mo'y nikaon, mo'y nagtabon sa tao, mo'y nagbitad sa tao palayo sa Ginoo. Kung atong tanawon ng kalibutan karon, ang sala nahimo nga kalingawan sa mga tao. Bisyo, sugal, bisan unsa pa mga butang nga kahilayan sa kalibutan. Ang tao nga naay relasyon sa Ginoo, ang tao nga nakaila nga din kung kinsa ang Dios ay ang kinabuhi, makita niyang kaning mga butanga, sugal, bisyo, kaning mga butanga, makita niya nga grabe kang ngilngig o mga bulahaton sa kaaway. Apan sa mga tao nga wala nila makita kung kinsa ang Dios ay ilang kinabuhi, makita nila nga kaning mga butanga kalingawan. Malingaw sila sa bisyo, mga okasyon, magbisyo dayon, mag-inom, na ay taga-adlaw, kanunay lang naisugal, manigarilyo, uban mambabae, manlalaki, kani mga butanga, nasayod ta nga diin gikaligutgutan sa Ginoo. Nasayod ta ni ana. Pero daghan sa mga tao karon atong ginormalize as if nga normal lang ni siya, gagmay lang ni siya nga mga bisyo. Unsa may gusto nato ipasabot nga din ang Ginoo may mo-adjust, makasabot sa atong like tungod kay nagbisyo ka? Gusto na ko ipaabot sa matag usa nga diin ang atong lawas ang templo sa Balang Espiritu Santo. Atong ampingan ang atong lawas, atong gamiton ang atong lawas para sa kahimayaan sa Ginoo. Ug man ang gusto na ko ipasabot sa matag usa, gusto na ko ipaabot sa matag usa, ang mensahe sa Dios nag-ingon nga diin andam ang Dios mo gamit nimo. Andam ang Dios mo gamit sa imuha nga din ikaw mahimo nga o gitawag kaniya sa dako kayang bulahaton. Hilabi na sa pagsulti ngadto sa mga tao nga wala pa relasyon sa Ginoo, sa mga tao nga diin
nagpatuyang sa pagbuhat og sala sa mga tawo nga walay nindot nga relasyon sa Ginoo ug sa mga tawo nga walay nindot nga relasyon batok sa ilang isig katawo. Ikaw gitawag ka sa Dios ni ana nga tawag. Andam ka ba maminaw? Andam ka ba modawat sa tawag sa Dios? Atong unang tan-awon, ang nagtawag nato dili basta-basta. Kung ikaw gitawag ka sa presidente, kung gipa nainaabot nimo nga diin sumon nga diin gitawag ka sa presidente mo adto ka sa Malacañang, feel nimo grabe nimo ka honored. Grabe ang himaya nga imong nadawat. Tungod kay presidente na guni ang nagtawag nako. Di ba? Pero kung atong tanawon, gitawag ka sa Dios. Kinsa man siya? Kinsa man ang Dios? Ang Dios mo'y nagbuhat sa tanan. Ang Dios mo'y tag-iya sa imong kinabuhi. Ang Dios mo'y nagkupot na mao'y nasayod sa imong kaugmaon. Mo'y nagkupot sa tibuok nimong pamilya. Naningkamot ka pag-ayo para sa imong mga anak. Ang Dios mo'y nagkupot sa kinabuhi sa tanan nimong mga anak. Ang Dios mo'y nagkupot sa imong pamilya, sa imong kinabuhi, sa imong kaugmaon. Ang Dios mo'y nasayod kanos aka mamatay. Ang Dios nasayod siya sa tanan-tanan. Ang Dios tag-iya siya sa tanan-tanan. Kalibutan, tanan, hangin nga imong giginhawa, kusog nga imong gigamit taga-adlaw. Kinsa may tag-iya ni ini? Ang Dios mo'y tag-iya ni ining tanan. Kung gitawag ka sa Dios, usa ka dako nga pribilehiyo para sa tuwa. Grabe nga himaya. Nga ang Dios nga tag-iya sa akong kinabuhi, nga ang Dios nga nagbuhat sa tanang butang, gitawag ko niya sa maong tawag, nga diin akong isulti ang mensahe niya ngadto sa mga tao nga walay nindot nga relasyon sa iyaha. Mensahe kamatuoran nga nagdalag kausaban, mensahe kamatuoran nga nagdalag paglaom, gibuligan sa gugma grasya kaluoy. Mensahe nga diin ako ipaabot sa matag usa nga diin pwede sila makabaton og nindot nga relasyon sa Ginoo. Kaning mensahe, andam ka ba nga diin maminaw sa Dios? Kana siya mission nga gihatag sa Ginoo sa imuha. Mao na nga diin sa tanang mga Kristohanon sa tanan nga namati karon. Kung ikaw naa kay relasyon sa Ginoo, ampingi ang imong relasyon sa Ginoo, og barugi ang imong nga tawag, nga gitawag ka sa Ginoo, nga nahimo ka nga Kristohanon, dili lamang nga diin moadto kag simbahan taga Domingo, dili lamang nga diin naka nagtrabaho ka na ni kay sikay, naningkamot, tapos ikagabi ni ana matulog ka, ikaugma ni ana mo mata ka, tapos buhat gihapon ka narbaho, tulog na pod, nahimo nga routine ang kinabuhi nga diin wala man lang ka nakaabli sa imuhang mga ngabil sa pagsulti sa mensahe ngadto sa ubang tao. Balikon ko, kitang tanan gitawag sa Dios sa pagsulti sa mensahe sa maayong balita ngadto sa mga tao nga wala pa nakabaton og relasyon sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Posible ba sila nga makabaton og relasyon? Yes. Si Ginoong Jesucristo man na namatay ngadto ibabaw sa cross. Nagpaula sa iyang nga dugo para sa kapasayloan sa ato mga sala, para sa libre nga kaluwasan. Ug mao na nga diin kita gitawag ta sa Dios sa pagsulti sa mensahe sa pagpakig-uli sa tanan ng mga nangabuak nga relasyon. And you are the ambassador. Ikaw ang nagpadayag, nagpakita kung kinsa ang Dios. Tinuod nga Dios sa imong nga kinabuhi. Panduha nga ato makita bersikulo 20. Nag-ingon diri. Busa ani kami gipadala ni Kristo ug samara nga ang Dios gayod ang nangalyopo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Dios. Ato makita niini unsa ang trabaho sa mao nga ambassador. Unsa ang trabaho sa mga tawo nga gitawag sa Dios sa pagpakig-uli. Nakita nato nga diin kita atong ipaambit ngadto sa mga tao kung unsa ang mensahe sa Ginoo. Ug labaw sa tanan kung naatay mission, dapat naatay kaning gitawag nato sa English nga manner or
atong tan-awon unsa ang pagkinabuhi, tinuod nga pagkinabuhi, pamatasan, dili lamang nga diin kita gitawag sa Dios sa pagsulti sa mensahe, kundi atong ikinabuhi ang mensahe nga atong isulti unsa ang atong gikinabuhi. Dagan sa mga tao, Kristohanon ka? Yes, Kristohanon man ko. Pero ang pangutana ba, nakita ba sa mga tao nga tinuod ka nga Kristohanon? Dagan sa mga tao ang kaila sa Ginoo. Pero ikaw nasayod ka kung kumusta na imong relasyon sa Ginoo. Wa nagpasabot nga diin nakadungog kag wali matag Domingo o nakadungog kag wali or mga makadasig nga mga mensahe sa bisan asang social media platform, and then yun ka bless kay ka, and then tan-aw nimo nindot na kay imong relasyon sa Ginoo. Wala nakabase sa atong feeling kung unsa ang atong relasyon sa Ginoo. Well, ato makita nga diin mo resulta po na siya nga ma-feel gid nato nga blessed kay ta. Pero be careful sa feeling nato tungod kay dili na siya mao ang basihan nga luwas ta. Ang basihan nga luwas ta imong makita og masuta, masayran jud nimo nga tinuod ka nga naay relasyon sa Ginoo. Ug dili ka magduha-duha. Nga diin sa panahon sa tunga-tungang gabi mangutana ka sa imong kaugalingon, luwas ba ka ako? Kanunay man ko niadtog simbahan. Ang pangutana nako, luwas ba jud ka? Tanaway mong kaugalingon, luwas ba ka ako? Pangutanay mong kaugalingon, luwas ba ka ako? Kanon ang akong ginikanan mga Kristohanon man. Mo-attend man kog Bible studies. Musimba man ko. Ang pangutana, luwas ba jud ka? Not by feeling, kundi sa kamatuuran, dili sa emosyon, kundi sa kamatuuran. Kamatuoran nga nasayod jud ka nga luwas ka. So unsa man paagiha nga makabalo ko nga luwas ko. Nasayod ka ni ana tungod kay kabalo ka og nasayran nimo tungod kay giton-an nimo og nasayod jud ka nga diin imong gidawat si Kristo isip Ginoo Dios nga manluluwas sa imong kinabuhi og nasayod jud ka nga diin nagkinabuhi ka para sa Ginoo. Maabot ang punto daghan kitag mga pangutana atong i-question atong kaugalingon, luwas ba ka ako? Sa panahon nga diin nabantayan nimo nga wala na kanituman sa sugo sa Dios. Sa panahon nga wala na kay ampo-ampo, sa panahon nga dili na ka magbasa og Biblia, sa panahon nga diin wala na kanisulti sa mensahe sa Dios ngadto sa ubang tao, mao ning panahon nga diin ma-question nimo imong kinabuhi, tinuod ba nga luwas ko or dili? Kay ngano man, kung wala na to gi-occupy ang atong kaugalingon sa mga butang nga kahimot-an sa Dios, kaning mga butang nga diin wala gikahimot-an sa Dios, mao'y mag-occupy sa atong kaugalingon. Kung wala na to sudli, wala na to puni ang atong kaugalingon, wala na to ibutang, wala na to gi-maximize ang atong kaugalingon, ang atong oras sa mga butang nga mahimaya ang Ginoo. Basin baya ang atong mga oras ug atong mga gipangbuhat, mga butang na nga dili malipay ang Ginoo. Sa samang paagi bisan pag nakabalo ka nga nay Ginoo, bisan pag nakabalo ka ang diin ang kaluwasan mao nga muto ka si Kristo na matay ngadto ibabaw sa cross. Kung wala nakita sa atong kinabuhi, kung nagpatuyang ta sa buhat sa mga butang nga dili kahimot-an sa Ginoo, believe me and trust me. Og I know nga nasayod pud ka. Abot ang punto nga mangutana kasi mong kaugalingon, tinuod ba nga luwas ko? Apan kung tinuod ka nga luwas ka sa Dios, mabati sa imong kaugalingon nga diin sa panahon nga layo nako sa Ginoo. Mao ning panahon nga diin kulbaan ka sa imong kaugalingon, imong pangitaon kung asa ang Ginoo. Magampo ka, magluhod, maghilak atubangan sa Ginoo. Ngano man, tungod kay imong gipangita ang presensya sa Ginoo. Tungod kay base nabugnaw na ang imong relasyon sa Ginoo. Ug mao ni siya ang pinakanindot nga tan-awon nato karon. Pinakaanindot nga diin dili lamang nga mosulti ta sa kamatuoran, tungod kay daghan sa mga tao, grabe kayo ang kaalam diri sa ilang ulo, may tungod sa Biblia, may tungod sa mensahe sa Dios, panlahi ang pagkinabuhi, naidaghan. Apan gusto na ko ipaabot ang tinuod nga anak sa Dios, gitawag sa Dios, mo nga ang tao mosulti sa mensahe sa Dios og nagkinabuhi sa mensahe sa Dios. Imong gisulti unsa imong gikinabuhi. Makita sa mga tao unsa ang imong gisulti. Hinaot nga diin ang imong mga silingan makakita, makabalo nga diin tinuod kang Kristohanon. Kung asa ka nagtrabaho karon, nakita sa imong mga kauban sa trabaho nga Kristohanon ka. Kung ikaw usa ka estudyante,
Makita sa imong mga classmate nga Kristohanon ka, nga naa kay Dios sa imong kinabuhi. Kung ikaw usa ka maestro, makita sa imong mga estudyante, makita sa imong mga kauban nga mga maestra, nga din tinuod nga Kristohanon ka. Sa imong tinudloan, makita nga Kristohanon ka. Sa business, kung naa kay mga negosyo, makita sa imong mga empleyado nga Kristohanon ka. Dapat makita sa mga empleyado nimo nga Kristohanon ka. Kung kay dako kayo nga question mark, nga din Kristohanon ka, pero dili makita sa imong mga empleyado nga Kristohanon ka. I think natay pangutana ni ana. I think panahon na nga din atong i-question atong kaugalingon bahin ni ana. Kung ikaw nagtrabaho ka bisan asa, tapos nagtago-tago ka tungod kay ang iyo nga trabaho, maingon sila gana ay na team building, tapos ang kalibutan, gialaw nila sa mga uban nga mga works, or uban nga mga team building, nga na ang ilom, na ang mga bisyo, mga kahilayan, jud honestly, kahilayan nga dili malipay ang Ginoo. Dagan sa mga batan-o nakita nila nga malipay sila ni ana. Andin ikaw sa kakristohanon, nagtago-tago ka nga naman. Nga magtago-tago man ka. Ipakita nga lahi ka sa uban. Ipakita nga bisan mao ni ilang binuhatan. Dili ka og dili jud ka tungod kay dapat ato ipakita ang kahayag ngadto sa mga tao nga lahi ta nila. Ug ato ipaabot sa ilaha nga diin tinuod nga diin gitawag ka sa Dios. Og nagkinabuhi ka kung unsa ang mensahe sa Dios. Nisulti ka sa mensahe og imong gikinabuhi unsa ang mensahe sa Dios. Dili tanang tao nakakita sa Ginoo. Dili tanang tao nakabasa sa Biblia. Pero tanang tao nga nagapalibot kanimo, nakakita kung kinsa ka. Nakakita sila kung kinsa ka. Og imong kinabuhi, nagkinabuhi ka sa mensahe sa Dios. Imong gikinabuhi kung unsa ang sugo sa Dios. Enough na siya nga ma-bless sila og makakita sila, mangutana sila kung unsay sikreto nimo. Og ngano man ngayon nana ka, ngano lahi ka. Og usa na ka testimony nga magbitbit kita o makasulti kita sa himaya sa Dios. Ug mao ni siyang paagiha nga makita sa mga tao nga diin tinuod ang imong Dios. Tinuod ang Dios nga imong gialagaran ug tinuod ka nga Kristohanon nga nagkinabuhi sa mensahe sa Dios. Ug mao ni siya dapat atong tan-awon. Mao ni siya ang pamatasan ug pagkinabuhi sa mensahe sa Ginoo. Nagsulti ta sa mensahe sa Ginoo at the same time nagkinabuhi ta sa mensahe sa Ginoo. Pantulong ato makita diri sa bersikulo 21 nagingon, walay sala si Kristo apan gipakamakasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Niini nga bersikulo ato makita nga diin ang tao nakasala. Roma 6:23, ang bayad sa pagkasala mao ang kamatayon. O ato siyang isimplify, sala, ang tao nga makasasala, mamatay, maimpyerno. We are one-way track to hell. Natawang mo sa kabata, nga diin naglakaw siya, kung walay relasyon sa Ginoo, naglakaw siya padulong ngadto sa kalayo, ngadto sa impyerno. Og mao ni siya ang kamatuoran nga ipaabot sa Ginoo sa atoa. Nga pwede kita makabaton sa kaluwasan. Sa atong pagpaningkamot, dili nato kayang usbon ang atong kaugalingon. Ganahan man ko mag-usab pastor sa ako ang binuhatan. Bisan sa to pagpaningkamot, di nato kaya na. Ganahan ko mobiya sa akong bisyo. Bisan sa to pagpaningkamot, dili nato kaya. Kaya siguro pila ka adlaw, simana. Pero basin mo balik na sunod buwan. Samot mag-uol ka, na kay problema, basin nakabase lang sa imong emosyon ang imong pag-usab. Kung bati imong emosyon, base na wag tang pod ang kontrol ni balik sa bati pod nga binuhatan. Tungod kay bati pa ng sitwasyon. Munang dili nato kaya usbon natong kaugalingon pinaagi sa atong mga pagpaningkamot lamang. Ganahan ko nga mausab ang akong sinultihan. Kusog kayo ko mandaot sa bang tao, kusog ko magbuhat og istorya, mamakak, kusog ko mamalikas. Atong tanawon di na siya normal, honestly. Dili na siya normal. Nagkinahanglan taog kausaban gikan sa Dios. Kung nagtinguha ka og kausaban,
Tuguti nga ang Dios may maghari sa imong kinabuhi. Kung nagtinguha ka nga naikausaban sa imong binuhatan, nagtinguha ka nga naikausaban sa imong sinultihan, mga bati nga hunahuna, mga bisyo nga kinahanglan nimong biyaan, tuguti nga ang Dios mao'y magapamuhat sa imong kinabuhi. Nga imong tugutan, nga imong ablihan ang imong kasing-kasing, luhod at tubangan sa Ginoo, pangayog pasaylo sa Ginoo, og ang kunang nga nakabuhat kag sala at tubangan sa Dios, tuguti og pahariya ang Dios nga may maghari sa imong kinabuhi, ug ang Dios may mag-usab sa imong kinabuhi. Naningkamot man ka nga mag-usab, at the same time imong gitugutan nga ang Dios mo ay nagapamuhat sa imong kinabuhi. Og nianang paagiha. Mabatonan nimo ang kausaban. Uban sa pagtuman sa sugo sa Dios. Dagan sa mga tao nagtinguha nga mausab, di ba? Dagan sa mga tao. Pero gusto nila instant nga diha dayon mausab sila. Di man na ingon ana, di man na pwede nga di nang usa ka tawo ganahan siya nga usa ka lalaki, ganahan siya nga mahimo siya nga macho, tapos nag-workout siya tibok gabi, pagkaugma niya ana, pagkakadlaw niya ana, pag mata niya dagko na kay nindot na kayang lawas, muscles niya dili siya mahitabo sa usa lamang kagabi. Kinahanglan na siya disiplina. Kinahanglan na siya nga diin intentional jud nga mabuhat ka. Kung ganahan kong mag-usab, intentional nga mag-usab ka, intentional nga mubiyak ka sa mga butang nga diin tan-aw nimo mo inibita di mo palayo sa Ginoo. Intentional na siya nga biyaan na to. At the same time mga tagtabang sa Ginoo. We need discipline. Disiplina. Tungod kay dagan sa mga tao ganahan mag-usab, balikon ko, apan walay disiplina. Wala po intensyon nga mag-usab. Di man na siya pwede, di man na siya mahitabo. It's a long process. Ug mao na nga diin mag-ingon ta nga diin makaingon pud ta nga dili po na siya imposible. Tungod kay kung atong basahon pagbalik diri sa 21, si Ginoong Jesucristo walay sala, pero gihimo siyang makasasala. Ang sala gibutang sa iyaha. Namatay siya nga ibabaw sa cross. Para ang iyaha nga pagkamatarong mabalhin sa mga tao nga diin nakabuhat og sala, pero nga isalag pasaylos Ginoo. Ang Dios may naghari sa ilang kinabuhi. Ang pagkamatarong ni Kristo mao'y maghari, mao'y magpuyo sa ilang kinabuhi. Ato ning ibutang mao ni siya. Si Kristo matarong, walay sala. Ang tao makasasala, dili matarong. Bisan unsaon pagpaningkamon sa tao, dili gid siya pwede nga makaluwas sa iyang kaugalingon. Tungod kay magpabilin nga makasasala gid siya. Unsa may kayang buhaton sa tao nga makasukli siya nga diin mapapas ang tanan niyang sala. Magbuhat og maayo, bisan pag magbuhat og maayo ang tao makabuhat gihapon siya sala. Og naa gihapon na siya ang sala. Ang sala dili siya mawagtang naa gina siya. Bisan unsa ka reliyoso sa tao, magluhod pa na siya taga-adlaw, mag-unsa pa man na siya kataas ang iyang mga pag-ampo, ang sala naa gina siya. Makasasala ang tao. Muna kinahanglan og solusyon ang tao. Ug ang solusyon sa sala sa tao mao ang pagkamatarong ni Kristo. Ug ang pagkamatarong ni Kristo, iyang gikuha ang sala sa tao. Matarong siya, wala siya sala. Gikuha niya ang sala sa tao. Gidala niya nga to ibabaw sa cross. Namatay siya nga to ibabaw sa cross. Gipaula ang iyang nga dugo para mapapas na ikapasayloan sa mga sala. So klaro kaayo, ang solusyon sa sala sa tao mao ang kamatayon ni Ginoong Kristo nga to ibabaw sa cross. Ang solusyon sa kaluwasan mao ang pagtuo ug pagdawat kung kinsa sa Kristo. Pagtuo ug pagdawat nga diin si Kristo mo'y maghari, mo'y Dios sa akong kinabuhi. Kung nagtinguha ka nga diin makabaton ka sa tinuod nga kaluwasan, tinuod nga kausaban sa imong kinabuhi, si Kristo mo'y paharia sa imong kinabuhi. Siya ang matarong nga diin gikuha niya ang sala sa mga tao ug diha kaniya makabaton kita sa tinuod nga pasayloan. Si Kristo mo'y nahimo nga bayad sa ato mga sala. Og siya pod mismo mo'y nahimo nga solusyon og paagi nga ang tao gikan sa yanang sa pagpakasala makabaton sa tinuod nga kaluwasan og makabaton o makaagto sa langit. Og mao ni siya ang atong ginahisgutan karon tungod sa gibuhat ni Kristo ngadto ibabaw sa cross. Og mao na din gusto na ko'y paabot sa matag usa. Kung naatay misyon sa pagsulti sa mensahe sa Dios, ug naatay mando gikan sa Dios nga diin mando og pamatasan og pagkinabuhi nga dili lamang kutob sa pagsulti
Kung dili atong ikinabuhi ang mensahe sa Ginoo, pangtulo nga atong tanawon, mao ni siya ang nagmotivate nato, mao ay nagtukmod nato ngano kinahanglan ta mosulti. Og ngano kinahanglan nga akong ikinabuhi ang mensahe sa Ginoo. Og mao ni siya ang kamatuoran nga diin si Kristo namatay para sa ato mga sala. Mao ni siya ato ipaabot ngadto sa mga tawo. Mao ni siya ang mensahe nga ato ipaabot ngadto sa mga tawo nga naapay paglaom. Nga naa ang tinuod nga kaluwasan. Nga naa ang tinuod nga kausaban. Diha lamang sa pangalan ni Ginoong Jesucristo. Mao nga diin sa matag usa akong giawhag ang matag usa. Ang mensahe sa Lucas 10:2. Daghan kaayo ang anihonon. Gamay lang ang mga ngani. Ikaw ug ako gitawag sa Dios sa pagsulti sa mensahe ngadto sa ubang tawo. Hinaot kani nga mensahe nga imong nadungog karon. Mao'y magtukmod nimo nga diin imong iabli ang imong mga ngabil. Kung asa ka man gibutang sa Ginoo karon, isulti ang mensahe sa Dios. Ikaw usa ka estudyante, isulti ngadto sa imong mga classmate. Nagtrabaho ka, isulti ngadto sa kauban nimo sa trabaho. Kung ikaw tag-iya kag kumpanya, isulti ngadto sa imong mga empleyado. Dako kay nga privilege nga di isulti ngadto sa imong empleyado. Pwede ka maka-approach sa mga pastors. Pwede ka makagahin og Bible study ngadto sa imong kumpanya. Nindot ka na siya nga strategy, nindot ka na siya nga evangelistic approach. Kung atong tanawon lang. Kung ikaw usa ka maestra, nindot kayo nga privilege nga diin makaambit ka ngadto, makapasig-ambit ka ngadto sa mensahe sa Dios sa imong mga estudyante. Bisan asa ka man karon, asa ka gibutang sa Ginoo. Nagtinda ka man, driver ka man, tricycle, habal-habal, bus, bisan unsa. Kung unsa, asa ka gibutang sa Ginoo. Pwede nga mahimo kang kahayag ngadto sa mga tawo nagpalibot kanimo. Isulti ang mensahe og ikay nabuhi ang mensahe. Nga diin, driver ka, nag-drive kag sakyanan, dili bati nga batasan na makita nato. Kung dili makita sa mga tao ang nindot nga batasan. Balikon nako, asa ka man karon, unsa may trabaho nimo karon, unsa may posisyon nimo sa imong kinabuhi karon. Gibutang ka sa Dios dihang dapita o gamita ang kana siya nga posisyon o kanang dapita nga diin ma-maximize nimo nga gitawag ka sa Ginoo dihang dapita para sa pagministeryo sa mga tawo nga wala pa nakabaton og tinuod nga relasyon sa Ginoo. Kung ikaw nagduha-duha pod, kung tinuod ba ko nga luwas, kung nakay pangutana bahin niini, nindot na siya nga diin mugahin kag oras pag-istorya sa Ginoo, kumustaha ang imong relasyon at tubangan sa Ginoo. Kung feel nimo ganahan jud ka matagamtaman nimo ang tinuod nga kaluwasan, imong ibalik ang kainit sa relasyon diha sa Ginoo. Pag-ampo, duol diha sa Ginoo. Naara siya kanunay. Andam siya mamati sa imoha. Ug i-recommit balik ang imong kaugalingon diha sa Ginoo. Nga mobalik ang kainiton sa pagpangalagad, pag-ampo, pagsulti sa mensahe ngadto sa ubang tao. Ug ikaw wala jud kay relasyon sa Ginoo. Dili jud ka o wala jud ka nisalig nga din ang Dios may Ginoo manluwas sa imong kinabuhi. Kani nga higayon ayaw palabya. Ako nagsulti gamit ang mensahe sa Ginoo. Tigpamaba lang ko sa mensahe sa Dios. Og nadungog nimo ang mensahe sa Ginoo. Nagkinahanglan ka og kaluwasan. Tungod kay nahilayo ka sa Ginoo. Tungod kay ang tao nakabuhat og sala. Apan si Kristo humana namatay nga ibabaw sa cross. Naghatag na siya og solusyon. Para ikaw, igo na lang ka sa pagdawat, pagtuo sa gibuhat ni Kristo. Pagdawat ni Kristo, isip Ginoo manluwas sa imong kinabuhi. Pangayog pasaylo sa Ginoo, dawata si Kristo, isip Dios, ug manluwas sa imong kinabuhi. Sa kansang paagi, mabatunan nimo ang tinuod nga kaluwasan. Sa tanan nga mga pastors, mga missionaries, sa tanan nga narelasyon sa Ginoo, giawhag na ko ang matag usa, atong ipabilin ang kainiton sa pagsulti, pagpaambit sa mensahe sa Dios. At the same time, pagkinabuhi sa mensahe nga ato ang gisulti. Nga makita sa mga tao nga diin na panalanginan na silang daan sa atong kinabuhi. I hope and I pray nga diin sa tanan nga namati karon atong iaplikar ang mensahe sa Dios. Magampo kita.
Labing gamhanan balaan ng mga Dios. Salamat Ginoo sa mensahe nga among nadungog karon. Salamat o Dios sa pagpahinumdum kanunay Ginoo. Nga diin igo na ang imong gibuhat ngadto ibabaw sa cross nga diin namatay ka para sa among mga sala. Lord, salamat Ginoo. Nga diin grabe ka sayon ang kaluwasan, libre nga kaluwasan. Igo lamang kami sa angkon nga diin nakabuhat kami sala sa kinasing-kasing. Nga diin mangayo kami pasaylo sa imuha o pagdawat nga din ikaw ang Dios nga mao'y maghari, mao'y magkontrol, mao'y maggiya sa among kinabuhi. Tugoti o Dios ang matag-usa nga naa karon, nga nakadungog sa imong mensahe karon. Lord, I'm praying. Ikaw Ginoo padayon Ginoo magagamit sa ilang kinabuhi. Nga diin magalakaw sila ni ining danlog kalibutan, nga magkupot sila, magasalig sila sa imuha. O sa mga tao Ginoo nga din imong gigamit Ginoo sa pagsulti sa imong mensahe. Hatagi sila igong kaisog, kainiton. Hilabi na Ginoo bisan unsa nga bati nga panghitabo sa ilang kinabuhi. Lord, ikaw Ginoo padayon magaprotect pod sa ilaha, magabless pod sa ilaha. Ug padayon ka Ginoo magagamit sa ilang kinabuhi Ginoo nga daghan pa nga kalag ang makadungog Ginoo sa imong mensahe. Salamat o Dios sa kaluwasan. Salamat sa imong gugma, salamat sa imong grasya. Salamat o Dios nga imong gigamit kami sa pagsulti sa imong mensahe ngadto sa mga tawo nga wala pa nakabaton sa maong kaluwasan. Salamat Ginoo, salamat. Ang among kinabuhi o Dios, amo lamang isalig, amo lamang ihatag sa imuha. Tungod kay ikaw Ginoo mo'y tag-iyapon niini. Gamita ang among kinabuhi Ginoo para Ginoo sa imong kahimayaan. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, tanan dong himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, huwag makalabaw. Sa tiunay kalipay ko, dalay kun ka, Jesus, igabayaw ang ngalan mo. Sa tibuok kong kasing-kasing, magapasalamaton